Padayon sa paghatod og relief goods ang probinsyal nga panggamhanan sa Davao del Norte sa mga naapektuhan sa pagbaha gumikan sa sunod-sunod nga pag-ulan nga nasinati sa probinsya karong semanaha. Niadtong Biyernes, Enero 19, gihatdan og ayuda sa opisina sa Provincial Social Welfare and Development Office ang kapin 630 ka mga apektado nga pamilya sa Barangay Bingkungan ug dulan 2,600 ka pamilya sa Barangay Mangkilam sa Tagum City. Milinya ang mga residente aron makadawat sa gipangdalit nga food packs, 5 kilos nga bugas ug lugaw gikan sa probinsyal nga panggamhanan. Malipayon nga gidawat sa mga residente ang mga ayuda o gipaabot usab nila ang ilang hingpit nga pagpasalamat sa paspas nga aksyon ni Governor Edwin Hubahib. Sumala ni Rosalina Bantiling, lumulupyo sa Purok Papaya sa Mangkilam, halos di na sila katulog tungod sa kaguol nga mutaas pa ang tubig. Kahinumduman nga naabot lapas tawo ang tubig baha sa pipila ka parte sa maong barangay ug mao kini ang isa sa mga pinaka naapektuhan sa probinsya. Ay lisod jud kaayo. Ang amo ang pagpuyo no, halos pidi mi kakto katungod sa tubig. Karon lang yung first time lang. Katupat pero man ni abot sa balay gunamo. Talaga, diri lang dagabagtak lang. Dagabagtak lang pero lisod kay mi magtulog kay holding bed ra man amo ang kuan. Nya ako mga apo nasa salog. Matud pa ni Richie Largo Apollo nga lumulupyo sa Purok Daisy sa Bingkungan, dako ang ilang kahadlok tungod sa pagtaas sa tubig ug nadugangan pa kini sa paglinog atong Enero 17 sa gabii. Dako ang iyang pagpasalamat sa pagpaningkamot ni Kuya Gov nga mahatagan og pangkonsumo ang mga naapektuhan sa pagbaha. Naadjud ang kahadlok kay among balay naabtan og tubig. Ya, wa may kahigdaan naghimo lang migduyan kay para makahigda lang mi. Ya, naabtan pa siya miglinog tungod sa kahadlok na mo nga nanyagit mi. Kami kay nagpasalamat mi nga nami ayuda ni dawat kang Kuya Gov Hubahib karong adlaw nga dako kayong tabang sa amoa nga para nami malungag karong adlaw. Kauban ang response team, padayon ang pagtutok ni Kuya Gov sa sitwasyon sa probinsya ug sa pagdalit og ayuda para sa mga apektado sa pagbaha sa mga sumusunod nga adlaw. Para sa Bayan, Hannah Zafra, One Dabner News.